Sa nakalubong sa yuta nga rocket-propelled nga granada ang gituuhang anaan sa kapindwa ka dekada ang mibuto nga mikalas og duha ka mga nagedad og 2 anyos nga mga batang babae ug lalaki sa nasod sa Cambodia sa nilabay Pebrero 22 oras sa nisgutang nasod. Ang maong balita gikumpirma sa CIMAC Director General nga si Heng Ratana. Subay sa investigasyon nga gihimo sa mga lokal nga otoridad, samtang nag-uma ang mga ginikanan nasuta nga mga biktima manag ig-agaw nga giilang nga si Mo Lisa ug Tom Yen. Igo ra nga nagduwa sa dihang wala damha nga mibuto ang granada nga nakalubong sa yuta nga mohinungdan sa nanaling kamatayon sa duha. Naila nga ang lugar usa di ka field sa gubat kaniadto ug wala kuno kasayuran ang ginikanan sa mga biktima nga aduna pa day presensya sa mga landmines, lakip na ang kabahin sa ordinansa sa lugar nga nagtuki kabahin sa pagmatngon sa mga bomba sa palibot. Suma pa sa report nga anaa pa sa 4 nga to 6 ka milyon ka mga landmines ang gituuhang nagkatag sa nisgutang nasod sa pagsugod sa kagubot ug gubat sa milabay nga mga dekada.